guys, good morning. Ayan. So magkita na po ni Maya Mea, Paco Queen and Sir Philip. Kay invite mo ko sa ila kay na sila event karon. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Okay guys. Before mi mo adto ni ila Paco Queen Maya Mea, so niagi mi ni Sir Philip diri sa ilang balay, gihapit ko nila kay tanaw po ko sa ilang balay na yang mama. Hi na. Hi, hello. Oh, dayon shout out sa mga Monteroso family na si Sir. Oh, followers din ni nako po dayon. Taud-taud mo abanti po mi ila Maya Mea kay piyesta man ay event dayon. Mora mamangaon pag human uli ra dayon. Oh, ana. Pero kanto na mo katong dito sa Lanao, di ba kanto mo? Oh, sa spring. Nindot kaayo nay. Katong Jupiter. Jupeta. Oh, Jupeta. Sige sir. Kani DSWD mi dito Lanao kani yang asawa. So mo abanti po meron diri kinsa po ni. Ilang ilagay po yung ginikanan. Mga kwartahan man dai mo mga kuanay no. Sa iyang Mga naadyoy mga nahuman ba no. Sa ubos. Napagid katong sa ubos dako. Pero masayahay diri na kay murag nindot og kani basta mangga manggod na ay mga hangin-hangin. Samtol, kay Mito, mangga. Dito kay pagatpat man to no. Pagatpat. Diri, unsa ni diri nga pork na? Kampalagar, lapasan. Lapasan. Kampalagar na lang para kuan ba kay Kampalagar. Kampalagar. So, wala na busy pa si sir? Pit! Ano, ilis pa to nay? Sa atong gipaabot. Si Potpot. Pag-is the light man. Sumuani si Potpot kay sponsor ni Potpot karon sa Jollibee, Cagayan de Oro City. Mamahaw sa milin libre ni Potpot. Naila po rin ako siya tungod ni Sir Philip. Katong birthday niya, no? Kay katong birthday sa iyang mama is wala naman ko nakaadto kay busy po kaayo nga time. So kita-kits tayo mamaya kay Maya Mea. Balingwan mo? Balingwan, Misamis Oriental. Si Paco Queen. So guys, kasi nga sa imong TikTok lang ba? Bobby. Bobby, big shout out kay taga asa ka? Taga Salay. Actually followers niya na ako dahil niya kong gidool. Ay, nakailang ko sa imuha. Taga Salay mo to si Asa to siya taga? Salay. Asa dapit na? Taga Salay dahil siya din. Nidool siya na ko nga may follower biya ko na yung uy, nagtago-tago biya dyan ko ay pa dili makuan pero nidool siya sa akuan. Last minute no. Pero pag-ingon niya nga, nakalaro na ako nung siya ay alin. Guys, padaog na mi guys from Cagayan to Balingwan. So akong biyahe is 7 hours pa. Pato na mi sa balay ni Mami Mea. Guys, nakaanhin na dyan ko og Balingwan guys. Tanawa, kisa ni. Guys, tapos unsa niti? Ay, pasalubong na ko nimo natin. Hadiray ko anti. Suka dayon.
dayo ko Miss Rocker, gikan Cebu. May kinato ni unboxing unya. So magtiwas tago niya ang tabi ha kay nana si Maya Maya. Ayan guys, nakapunta na si Ate Jopeta sa Balingwan. Oh, O sa Kaimi, karon sa kadot lang ha. Ni Agi nakaadto ko sa ilaha, then ngayon siya na naman ang pumunta dito sa amin. abi na ko kuan, abi na ko Bukid Highway naman di ay mi. Musakay pa tap sa bukid. Ay paanap. Tatala. Sir Phil, Yes! Sa outfit ko. Covid na init. Oh, so ato na mi. Maganda mang taler. Naliyo ko nimo. Ako may mag-ana. O sige, ikaw. Karon guys, magsakay mi sa habal-habal. And si Ate Jopeta. First time na to makasakay og habal-habal kay dito sa Mua is Carabao man ang sakyan. Carabao. Tapos si Inday Vlog. Sige na, Ti. Ikaw una, Ti. Tapos Ikaw na, sila ni Ti. Philips nandoon, ha? Ikaw una. Ay, ikaw una kay mag-anak ko. Ay, ang sabay. Makita ko yung sa luyo. O sige. Kani asa man niya maglisod siya. O sige. Ay, dana lang. Kaya ako rin na siyang kaanon. Dana, ha? O sige, sige. Panggunit ha. Panggunit, Ti. Ayan, guys. Ang Cool Jumil among gisakyan. Okay, ala, okay na, Ti. Okay na ka, dana, Ti. Sige, layo pa. Kaysa pa. Kaysa pa. Ayaw na ni i-edit, Ti, oy. Madunggan. Go! Go! Darna! Oh, sige, sige. Una tangkol. Oh, yan, hinahinay na. Sis! Sunod lang, sis! Oh, hawid, Ti. Away kay basin niya wa na diya sa. Oh, basta mabili ng taler. Sige, vlog. Oh, si Inday Vlog. Sorry mo namin. Iksoon siya sa bana ni Lilin Vlog. Ay, Oh. Oh, yes, diba? pagid karunti. Ano na yung mahal? Oh, fiesta. Para another second demotion. Diara guys, paingon namin sa Kabulakan sa ilahan ni Lilin Vlog. So, Barangay Kabulakan ni. yes, barangay Kabulakan. Gibitay ni mo imong kilmi, Arti? Ay, Basi pag-abot ito, nahilis na sa nilas. ilan ko na umat ang puso ni Kuya. Ito mo. Ayan guys, guwapa kay Tati. Hawid, Ti. Nasa pa imong kilmi. Hawid. Hawid, Ti. Hawid. Pagsabado meron kay kasi. Ayan. Ligaw-ligaw. Muning dalan paingan sa Kabulakan. Napay isa na nati. Mag-hype na lang kami, oy. Pwede ra magpunta magpasundo og Kabaw. Nagkabaw. Diara guys. Kato, isa po sila. Oh, mamistahay. Mga palahubog to sila, Ti. Dagay po mga tagapagkagayan, mamita direte, wala na. Naapod. May nagkanta ko. Pero ikaw ang special na mo karon na bisita. Iwi na niya silang sa pilit, ha? Mali niya, okay siya Ala na, go. Go. Go na, go. Oh, di ba? Wala, diloko. Hawid, Ti. Hawid. Hawid. Ala, imong TLT. Naunsa na nati. Pagsabado meron kay kami ito. Kamang-kamang dumil. Sige, sige ka na. Malapit na kami, guys. Kamang-kamang hapit na. Oh. Ayaw na namin. Oh, doon na. Wala. Ala, diloko. Naunsa man to akon? Mo na to siya pag Mao na to siya. Ayan sila ni. Na sila sa ulay. Oh. Explorer, ayun. Oh. Nasaluyo sila. Yara guys. Layo-layo, kaya mo natin, no?
ipilit? Isa, Ano naman? enjoy na lang iyang life. Sa Manila, kung siya cancer. Ha? Pero nagtrabaho ba may to siya, no? Sa man ka cancer? Maria si... Leukemia na siya. Oh, Kamu ba? Oy, hindi ko maali. Madalas. Ayun ang wala kong mag-asa. Pag-laot na eh. Namin ginoo. Oo, lagi. Ampo lang kanunay. kuwan mo siya permit sa kanang mga kulay nga kuwan mo kadagdag o tugo. Oo. Na palaya. Nakahanto na si Sinyo ang kato si Sir Pilcher. Dana, nagunong na siya. Dana, sa ilang yunongan. Wala nila na yan. Ito ang balay niya. Yes! Uy, maabot lang niya. Balay sa akong igsuon ni Lilin Vlog. Yes. Abot Girl na kami, guys! Dumating na si Ate Jopeta. Lala! Ayan, wala ang full deal! Pinang Nicole po. Ama sila ni Nicole. Madam, asa si Nicole? Ay, to na si Nicole. Alin na ti. Vlog to the error. Angkol, kadyo sa angkol ha. Sila ang pretty niya. Ayaw na kay. Bista man karon walay bayad. Alin ti. Hi! Pwede paghandaan ba jud oh? Okay pag. Ayan si Tata guys, Diara. Ang pinakamayaman na bisita. Hagi plitihan ni mo? Hala giplitihan ni Maring Inday. Ala salamat kay Inday Vlog. Ayan. Sa mi. Oh, di ba? Hi guys! Kamaot to kamera ni Dino. Mura na kauling ubay mo siya sa kuwang naong. Di ubay.